RMN Report. Gipirmahan na kagahapong adlaw Marso 6, 2025 ang Memorandum of Understanding tali sa Lapu-Lapu Expressway Corporation ug Metro Pacific Tollways Corporation. Alang sa pagtukod sa Lapu-Lapu Expressway, naguna sa pagpirma si MPTC Chairman Manny V. Pangilinan, uban nila ni MPTC President Jose Maria Lim, Lapu-Lapu Expressway Corporation Representative Engineer Francis Lloyd Chua, PMI Chairman Alfredo Comendador Jr. ug Ulticon Builders VP Ruben Garcia. Nitambong usab sa Cebu Governor Gwendolyn Garcia, kauban si Lapu-Lapu City Mayor John Ardahong Chan, Vice Mayor Celidonio Sitoy, ug CCLEC President Alan Alfon. Mao kini ang usa ka dako nga lakang aron padayon ang negosasyon ug ma-finalize ang mga kondisyon sa proyekto. Apil sa sakop niini ang technical, financial ug legal studies aron mahibaw-an ang final nga gasto ug alignment sa Lapu-Lapu Expressway. Ang 12-kilometer elevated expressway mopadali sa biyahe gikan sa CC Lex padung sa Mactan Cebu International Airport ug moagi sa barangay Mactan ug Punta Enganyo. Doon na kini kantidad nga 27 bilyones pesos ubos sa public-private partnership. Matod ni Mayor Chan, no cost kini for the city, maka-income pa ang syudad, makatabang pa sa traffic ug maka-boost pa sa economy. Kitag na nga makapakunhod kini sa travel time, makatabang sa trapiko sa Mactan Mandawi Bridges ug mopalig-on sa koneksyon tali sa mainland Cebu ug Mactan Island. Gilauman usab ang groundbreaking sud sa pipila ka buwan. Alang sa ayaw ang balita sa buntag, kining si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nag-una ug labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak ayaw ang balita.